Gipahigayon sa Mandawi City SPED National High School o Mandawi City Central School SPED Center ang skills exhibit isip kabahin sa kasaulugan sa National Intellectual Disability Week o National Arts Month. Gisalmutan ang exhibit sa mga estudyante nga nahimutang sa special education program ug ilang gibida ang ilang kahanas sa pagluto, pagbake, paghimo og accessories sama sa bracelet, phone holders ug uban pa, foot massage, t-shirt ug mug printing, soap making ug pillow making. Tumong sa maong exhibit nga ipakita ang nagkadayang skills nga nakatunan sa mga estudyante ug mapasabot sa kadaghanan nga ang disability dili babag sa pangandoy nga mahimong magmalampuson sa kinabuhi. Gawas sa maong exhibit, gibisita usab ni Mayor Junkie Uwano ang pipila ka mga pasilidad sa maong tunghaan ug iyang gisuta ang kondisyon, ingon man ang laboratories, din gipahimutang ang speech therapy alang sa mga estudyante. In the heart of changing lives, kini si Brigada Miriam Rose Sagarino, alang sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.